Mga kaigsunan og mga mahalamong tigpaminaw nin tungurang ron, aniusab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ginikaron ang iyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanginaot nga kamungtanan karon na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas nga mao'y magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ngadto sa kalawasan. Ug ang mga pagpamatod nini sumala lamang sa mga pagtudlo ni Master nga base sa mga nakasulat sa Biblia, o kung may bason man nga gamit nga referensya kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mainiton nga pagpangamusta sa tanang kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit, no? Abi na sa mga chapter president na nag-abaga o nag-angkon sa radio station. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? O ilabi na diri sa PBCM compound sa inyong pagsunod. Kumusta kaninyo? O diniusab sa dapit sa Taguluan ang brother Jerry Edgila sa dinhi sa dapit sa Natumulan, Tagulan, Samis Oriental. Kumusta usab sa mga kaigsunan? O dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon, no? Ito sa atong pagpanglikom para sa ato ang reconstruction sa PBCM Palace. O dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dave Srisaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsuonan ug mga kahigalaan? Kini si Brother Rico Kanyaman nga may usa nga magapakig-uban karon nining maong tulumanon mga langit dog lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa uban pang mga kaubang ebanghelista o magwawali. Kumusta ug mayong pagpatuling ug usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 30 City na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag Domingo o adunay matag Sabado nga programa nga inyong ginapatalinghogan. O nini karon nga takna sa inyong pagpaminaw dinhi ning maong radio station. Kumusta kaninyong tanan mga higalag mga kaigsunan? O sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration March 10, August 19 o ang December 29 mo sa giawhag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan din sa Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag adlong Domingo. Dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon o adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes. Alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dapitan City ang atong programa mga kaigsunan? Mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa DXGR 89.9 FM alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Live sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa? Mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog matag Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Live yapon sa Facebook o makita sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa? Mabati ninyo kami matag adlaw nga Sabado duha ka hugna mga kaigsunan dinhi ning maong sibihan sa Power Radio
Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Live yapon sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ministro Brother David Risaba ingon man naghatag usab og kinabuhi niini maong programa ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa. Mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas kahaponon og live yapon sa Facebook ang programa. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabiyon matag adlawng Domingo din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matag adlawng Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon og ang ikaduhang hugna mabati sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live yapon sa Facebook ang programa og gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur ang atong programa mabati ninyo dinhi nining maong sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa hapon matag Domingo kini o live sa Facebook yapon ang programa diin gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. O ato sab nga gikumusta ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa partner Radio FM. Matag Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion live yapon sa Facebook. Ato sab gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab din higapon sa United States of America ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa tong igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato pong gipangumusta si Sister Melissa D. Dayondon, PBCA member. Ug usab si Sister Annabel P. Divino, PBCM member. Dugang pa, ato gyapong gipangumusta si Brother Nilo Junior Hudilia, PBCM member. Kumusta ka nimo Brad Nilo ug usab sa imong tibok pamilya ug sa mga members dinhi sa maong dapit. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney. Mao kini 0917-811-8882. Ato sa di nga kumusta usab ang atong PBCM Legal Counsel Brother. Kumusta kanimo Attorney Ramel G. Carion? Oh, okay. Kumusta kanimo attorney? Usab dogang babra doon atong i-display sa screen ang atong mga bag-ong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video, mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab dogang pa ang atong uban pang mga basahon, makita gyapon ninyo. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Og sa tanan nga mga membro sa PBCM og sa mga nagasunod sa programa nga kining kanhi ebanghelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo ang iyang hulagway sa screen. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak or gi-expelled na kini sa PBCM ug kun aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ang walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigyo na mga higalag mga kaigsunan haron sa pagisgot sa tema. Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Okay no, ang ato karong uluhan sa atong pagtuon karon mo kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde may tungod sa bautismo part 5 series sa number 1 up to 4. Pero sa dili pa ato sang pangumustahan Brad Deber ang mga nagapangutana kanatong uban diin nagpaabot usab sila sa ilang gikinahanglan nga atong pagtubag busa among hangyo nga
sundan lang ninyo kami kay moabot ra kita niya ng mga bahina sa inyong dapit. Kumusta kaninyo mga kahigalaan? Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana reb. Unang-una dinhi si Efren Anino Guhilde, ikaduha si Boy Ortiga, ikatulo si Rigor S. Aled Aniep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon, ang ikaapat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta kaninyong tanan no? Nga mga nagapangutana kanamo o sa atong mga gipangsibihan karon nga radio station, balik ko nako. Kumusta sa inyong pagsunod tanan kaninyo? Og ang atong pag-isgutan mo ni ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde may tungod sa bautismo part 5 series sa number 1 up to 4. O para mahatagan natong katinaawan, Brad Dave, atong ihatag ang kinatibukan sa iyang pangutana alang sa atong pagtubag karon. Ni Arep, atong i-display sa screen, dinhi man ni siya nag-comment sa atong wali dinhi sa Sure FM, dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Makita ninyo mga kahigalag mga kaigsunan. Dayon atong isunod, atong gipadako ang iyang mga pangutana aron nga maklaro pa gyud. Dayon ato kining gi by numbers atong gi-separate reb. Mao kini unang-una niya dining pangutana. Matod pa niya dinhi, mangutana ko, kani nga religion wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ang ikaduha niyang pangutana, ug unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ang ikatulo, mao kini, tulog bautismo, plural name o common noun? O mayong masabtan nga kining mga pangutana ha natubag na nato kung nagsunod ang atong gitubag nga nagapangutana si Galang Efren Anino Guhilde. O anaa kita sa pag-separate sa bautismo nga tulo ba daw ka bautismo? Unya dayon wala ba kunoy gidugang nato kung magpamatod ta sa atong relihiyon? Kada pangutanan niya ato yung isingit labi na sa mga nagtangka o bag-o pa nga nagsunod o asa siya nakapagsunod sa atong pagtubag niini nga kung mutubag ta sa sistema sa tulo ka bautismo unya ato diyang isiparit nga kung kiniman nga bautismo og doon na po'y bautismo sa atong Ginoong Jesucristo kay doon na may panahon sa unang panahon nga gitawag og bautismo, kung magtubag ta niini dili gyud magdugang og agig pagtagad niya na among ibalik permanente ang mga previous nga among gipasidaan nga dili gyud kami magdugang. Nya inyong patalingugan na sa mua dili gyud mi magkulang, di pud mi magdugang kay gidili gud na. Una, mabasa nato nga gidili ang pagdugang diha sa Deuteronomio 12:32. Unya gisundan po diyon sa Deuteronomio kapitulo 4:2. O kini usab gisundan po nga mabasa sa Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6 nga naa diha mabasa nga dili gyud magdugang o magkulang sa mga pulong sa Dios lugar o sa nakasulat sa Biblia. O gawas pa niya na Reverend, mabasa usab ka na sa Jeremias 26:2 nga dili gyud magdugang o magkuha sa mga pulong sa Dios. Nya sa kinatibuk-an ini atong makita nga ma-display nato para madumduman nga dili ka magdugang sa iyang mapulong o dili ka magkulang. Pero ang kumplito gyud niya na tungod kay kalakip man ang pinadag 22:18-19 lugar sa pagpahigayon niya na busa sa kinatibuk-an nga nahibalo gyud mi nga gidili ang pagdugang atong basahon Brad Kenneth ang nakasulat sa Biblia nga sa bag-ong tugon nga gidili gyud ang pagdugang o gidili pud ang pagkulang. Atong basahon rin diri sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 hangtod sa 19 ang gingon. Akong pasidaan ang tanan magapatalinghob sa mga pulong sa propesiya niining basahona kung adunay magadugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahona.
Og kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya, magataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Oo. Atong nakita nga katong mga gipang display nato sa unahan nga mga bersikulo o kapitulo, pagpriba kato nga daghan lugar gana. Pero sa gikumpleto nato basa ang kinilang sa bag-ong tugon para mapakita nato nga kung unsa man di ay ang mga propesya, mga pulo nga nakasulat sa mga basahon nga mga propesya o tagda, dili gyud magtaktak ta niya na o magkulang lugar. Kay kung magtaktak ta diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og diha sa balang syudad nga gisgutan nining basahon na, wa na hinuntay bahin nga madawat kung atong taktakon ang mga pulong lugar niya na. Mo nang giingon namo sa nangagi natong pagtuon nga imbis do natay madawdaw sa sistema nga ingon ana nga pinulungan matud pa nila, wa na gid hinuntay madawdaw. Mo nga sa bersikulo 18 mabalikan ta gidili pod ang pagdugang sa mga pulong sa maong propesya sa mga basahon. Kay kung magdugang kanya na una-una dugangan daw sa Dios ang mga hampak nga madawat nato nga gisgutan sa mga basahon kung magadugang tag mga pulong. Kung huna-hunaon nimo kung dugangan tag hampak, na day hampak day mapaabot. Dugangan na po din kag hampak kay nasayop ka. Musa, kinahanglan di ay Diyod nga walay sayop para walay hampak. Kung masayop man pod, o niya nagdugang na pod ka, nadugangan na po hampak. Manahigalang Pren Aninog Hilde nga dili gyud mahitabo nga buhaton namo ang pagdugang. Gusto na klaro nga amo gyung gipamatud-an gihawiran nga permanente nga kung magpamatuod mi. Wala gyoy pagdugang nakasulat sa Biblia. Kung magbasa mig referensya, dili gibasa para mahimong diferensya. Og una amo gyapon nga ipahinomdom nga tulog yun ka bautismo. Pero ang unang bautismo, dili na dumalayon. Usa lamang kaagi o kasaysayan lamang nga mahitabo. Ug hain ang prueba niya na sumala sa Biblia, Brad Deber, sumala sa nakasulat. Ni are batong pagabasahon sa unang Korinto, kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 2, mao kini ang unang bautismo. Matud pa dinhi, mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa dagat ug silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Busa sa gipayag ni Apostol Pablo sa girelit niya kadtong sistema nga naa nag-uban kanila ang panganod o gibuak ni Moises ang dagat tod kay gigukod sila sa mga sundalo ni Paraon. Katong paglatas nila dito, gitawag ni Apostol Pablo og bautismo to nila, bautismo sa panganod ug sa dagat. Motulgar ang kasaysayan pero dili nga gisubli-subli kato, kausa lamang kahigayon. Unya mao to ang una lugang bautismo ug ang ikaduha naman nga bautismo ay kini mabasa Brad Rico sumala sa Biblia ang ikaduhang hugna nga bautismo. Pribahan ko lang Reb, diri sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 33 ngadto sa 34. Ako gayod, wala masayod kaniya, apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig, mingon kanako. Siya nga imong makita pagakunsaran o pagapuy-an sa Espiritu, mao kada siya ang magpapangbautismo diha sa Espiritu Santo. Ug ako nakakita ug gipanghimatuod ko nga kini siya mao ang anak sa Dios. Busa si Juan Bautista diha ang katumanan sa diyang nagabautismo siya. Pero yang gipahayag nga dunay mosunod niya nga magabuhat lugar og pagbautismo nga nay mosunod kaniya, iyag yung gipasadian.
buti pasabot nga doon na po dayo ikatulo nga bautismo, pero anhi kita sa ikaduhang bautismo. Si Juan Bautista gyud di ay ang magpahigayon niya na. Nakaron, kung si Juan Bautista mauman ang magabautismo, unsay gitugan sa Biblia sa iyang sistema sa bulaton samtang siya gamay pa Brad Ron nga gihisgutan o makita nato sa Biblia. Basahan ako rin din sa Lucas, Kapitulo 1, versikulo 13 ngadto sa 15. Mo ning atong mabasa. Apan ang manulunda mingon kaniya, ayaw kalisang Sakarias kay ang imong pangamuyo na dungog og si Elizabeth nga imong asawa magaanak og usa ka bata nga lalaki alang kanimo og paganganlan mo siya Juan og mabatunan mo ang kalipay og pagmaya og daghan ang magakalipay sa iyang pagkatao kay siya mahimo man nga bantugan sa tubangan sa Ginoo og siya dili magainom og bino ni sa ilimnong maisog og siya mapuno sa Espiritu Santo bisan sukad pa sa iyang pagkahimugso. Nakita nato nga si Juan Bautista gipahayag na daan sa gamay pa siya dito sa iyang mga ginikanan nga mitungha ang manulunda og nagpasabot nga kini si Juan Bautista mapuno sa Espiritu Santo. Og kay napuno man siya sa Espiritu Santo, wa na magpasabot nga si Juan Bautista siyang panuntud kay napuno siya sa Espiritu Santo, nagsulti-sulti siya og laing nga mga pinulungan. Kay wala pa dinhi ang pag-epekto. Busasundan lamang ninyo kami. O karon, tud kay gitudlo man ni Juan nga Bautista nga adunay musunod kaniya sa atong nabasa sa Juan 1:33-34 nga siya nga pagapuy-an sa Espiritu Santo nga makita mao na siya ang magabautismo sa Espiritu Santo. Pero tungod kay ang Biblia kinahanglan nga mapihon nato dili lamang ang resulta lugar sa iyang bautismo ni Hesukristo nga ikatulo kay siya may gipasabot niya na nga mo'y musunod kaniya. Dili lamang Espiritu Santo kundi gipunan pa nga may kalayo pa. Pero dili kanang kalayo nga gamitonon nga sa paglungag nato o kanang kalayo nga kung di ta magbantay sa atong panimalay makasunog. O gaya ng puriban niya na sumala sa Biblia, Bradrico. Pagapribahan ko lang diri sa Mateo sa iyang kapitulo 3 sa iyang bersikulo 11, ingon niini ang nakapahayag. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamahanan kay kanako. Nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Oh, nakita na to, napun-an na nga may kalayo, pero di ni sa gibasa kaganina sa unan sa Juan 1:33 ngadto 34, magabautismo siya sa Espiritu Santo. Pero sa pag-explain ni Juan Bautista, kaya ang Biblia kinahanglan man nga tugbang-tugbangan, Espiritu Santo kalayo, ang atong Ginoong Kristo may modala sa ikatulong pamaagi na diyon sa bautismo. Pero ang ato manggod nga gisaad nga unsay pamahayag ni Juan nga Bautista sa iyang panahon, tud kay natingala man kita ngano nga ang pulo nga John the Baptist o kanang Baptist gikuha man diha niya na ang pulo nga pagbautismo o mausab kana karon ang gingalan sa nagakalain nga mga relihiyon o pundok, relihiyonon man nila ang pagtawag, nga nagkalailain nga sistemas Baptist. Pangutan-on ta si John the Baptist. Kung may Baptist church ba nga mutunga? Sa pahayag ni Juan Bautista Berdone, unsa ba'y gipahayag ni Juan Bautista sa realidad nga diin anaa nakabaton gani siya mga tinunan pud gumikan sa iyang pangbautismo, Bradron. Ang basahon sa Biblia, Reverend, ang pahayag ni Juan nga Bautista, din sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, sa Juan Kapitulo 3,
versikulo 25 ngadto sa 30 ang akong pagbasa reg giingon. Og nahitabo nga ang mga tinun-an ni Juan may gipakiglalis nga usa ka Hudiyo mahitungod sa pagpanghinlo. Og sila miadto kang Juan og mingon kaniya, Rabi, kadtong tawo nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gipanghimatud-an, kini siya aniya karon dinhi nagapangbautismo ug ang tanang tao nanugok ngadto kaniya. Og si Juan mitubag, walay tawo nga makadawat og bisan unsa gawas sa ihatag kaniya gikan sa langit. Kamo gayod makapanghimatuod sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo, kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. Ang naasawa iya sa nabana, ang higala sa nabana nga nagatindog og nagapatalingog kaniya, kini siya nagakalipay og dako tungod sa tingog sa nabana. Busa kining akong kalipay hingpit na karon. 30. Siya, referado sa atong Ginoong Kristo ang pagpahayag ni Juan Bautista niini. Kinahanglan magatubo, lugar ang atong Ginoong Kristo, samtang ako kinahanglan magakunhod. Kung mao matinaw, si Kristo magtubo daw, samtang ang iyang dapit magakunhod. O balikan ta ang versikulo 28. Ingon si Juan Bautista, kamo gayud makapanghimatod sa akong pag-ingon nga ako dili maong Kristo, kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. Di klaro nga mosunod gyud day ang atong Ginoong Hesukristo. Og sa versikulo 25 kung balikan ta sa kapitulo 3 nining atong gibasa, naghisgot diri og nahitabo nga may mga tinun-an si Juan nga gipakiglalis nga usa ka Hudiyo. Sa ato pa matin-aw nga aduna gyud siya mga tinun-an, Brad Rico, Brad Ever, Brad Ron. Kini si Juan nga Bautista. Si Juan nga Bautista. Karon, doon kay aduna may tinun-an si Juan Bautista og sa versikulo 30 kung balikan ta sa niini nga gibasa, siya si Kristo lugar kinahanglan magatubo, samtang ingon ni Juan Bautista, ako at ni Juan Bautista kinahanglan magakunhod. Kung magkunhod dili may tabo nga maunay mo pasiatab nga mo'y makita nga magtubo. Pero sa uban kini nga hubad sa Biblia, Brad Rico, giunsa na kini pagkasulti kining Juan 3:30, pero sa uban naman nga Biblia. Ingon na ini ang nakapahayag grip sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Ingon na ini ang nakapahayag. Kinahanglan magdugang pagayod ang pagkabantog ni Hesus ug ako angay nangahay kalimtan. Nakita na to higalang Iprin Aninog Hilde. Ang giingon ni Juan Bautista sa gipakita nato sa ubang hubad sa Biblia, ang pulong sa Dios. Kinahanglan magdugang pagayod ang pagkabantugan ni Hesus. Ang dapit naman niya, di na siya mga tinun-an. Mupaibabaw ba? Makupintensya ba? Og ako angay nangahikalimtan. Tanaw na to, ang dapit sa mga tinun-an ni Juan Bautista, kung Ingleso na to ang ngalan, John the Baptist, Juan nga Bautista, ang iyang dapit mahikalimtan na ang dapit kang Kristo maunay mabantog. Nakaron, sa makita nato nga naman kung ang dapit kang Kristo mabantog, nganong naamay nang gawas karon nga mga Baptist church nga mahikalimtan naman ang dapit sa parte kang Juan. Di gani pwede nga ang dapit sa kang Kristo awat-awaton kay siguruhon kung sila baka na aya pa baka ang dapit kang Juan Bautista nga sistema nga gihisgutan na nato o makita ba nato og pila ka simbahan sa Baptist Church, Brad Deber, nga atong ihatag ang mga sampol? Oo, muhatag ito mga sampol rin kay hilabihan yung pagkadaghana ni ining Baptist churches no ko atong i-search dinhi sa Google ato lang ato ni display no ato lang nganlan ang mga pipila red. O unang-una dinhi nato nga nakita kining Anabaptist Church, ikaduha First Baptist Church, ikatulo Bible Baptist Church, ikaupat kining Fundamental Baptist Church, ikalima
Emmanuel Baptist Church. Ikaunom, Original Free Will Baptist Church International. Ikapito, American Baptist Churches USA. Ug ang ikawalo, New Life Fundamental Baptist Church. Ug uban pa, daghan pa rin. Kada usa ni ini nga inyong makita o nakita mga mahalamong tigpaminaw higalang Efren Anino Gohilde. Kada usa nila ni dili ni sila magkasinabtanay. Kaya nagsigang kunay nga sila mo'y tinuod o sila po'y balikan sa atong Ginoong Jesucristo. Wala pa'y labot atong nag-Church of Christ yun. Mo ka na ang among buti pasabot. Nang anong nito nga man dili ni pagsakit ninyo. Gibasa lang namo ang nakasulat sa Biblia nga ang dapit kang Juan nga Bautista, balikan ta gani ang 3:30 sa ang pulong sa Dios nga Biblia, ang gibasa kinanglan magadugang pagyud ang pagkabantog ni Hesus. Ang dapit naman kang Juan Bautista din adunay matinon. Og ako angay na nga hikaliptan. Ba man ni subol ni sila. Nang lutaw. Nakaron sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo kay ang kang Kristo man mao ang mabantog redon. Unsa ba day ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo? Baptist Church katong gipanganlan nga nagkalalain nga mga Baptist nga gipahayag na sa unahan gibasa ni Brother Dili, nga gitan-aw sa Google. Dili Baptist Church Reverend kay nabasa man nato nga ang pagtulon ni Juan nga Bautista hikalimtan man to basta ang atong Ginoong Jesucristo nagtukod dili Baptist kundi dili Iglesia. O basahon ako ang Biblia nga King James Version Holy Bible, English version kini sa Matthew chapter 16 verse 18 gingon sa pagpahayag. And I see also unto day that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Sa ato pa, tinaw dire, ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo dili Baptist kay matud pa din sa atong pinulungan, og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Matinaw. Ingon sa gibasa sa English sa Matthew 16:18, I will build my church. Ingon sa Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. I will build my church. Kung si Kristo mo build sa Mount Church, mutukod sa iglesia, ignon ba diyan niya? Baptist Church. Tanawa? Ingon sa Kristo, I will build my church. Tukuron ko ang akong iglesia. Ignon ba diyon? Baptist nga simbahan. Kung binisaya pagikan sa church lugar, di iglesia na lugar. Unsay katawagan o ngalan sa maong giingon ni Kristo nga I will build my church, akong pagatukuron ang akong iglesia. Unsa ngalan nga iglesia nga iyang pagatukuron, Brad Deber? Okay, Rev. Nia atong pagabasahon sa kini nga Biblia, King James Version Holy Bible, English, kung Baptist ba nga church ang ngalan sa gitukod ni Ginoong Hesukristo. Atong pagabasahon dinhi sa Romans chapter 16 verse 16. Mao kini ang nakapahayag dinhi, nagaingon, salute one another with an holy kiss. The Baptist Church, dili litra por litra mabasa dinhi. The churches of Christ salute you. Na kung sa Cebuano, pag pangumustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok. Ang tanang mga Baptist, dili Iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Wa gyud Church of Baptist or Baptist Church. Bali-balihon man na to. Churches of Christ or Church of Christ. Sa ato pa, Iglesia ni Kristo ang nakasulat. Daghan kaning iglesia ni Kristo nagdala kay gusto po nilang ipasibo sa Biblia, maglibog na puta. Kinsang iglesyahan ninyo? Unya nag-ingon po na kami man ang balikan ni Kristo. Na mo na nga susihon, igalang, Efren Anino Gohilde. Usa ang imong pangutana, naghatag usab og katagbawan og katinawan niadtong mga nagsunod. Nakaron sa iglesia man gyud ay ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Di nawala na ang Baptist. Unsay
laing katawagan sa gitawag og iglesia og unsa si Kristo sa maong iglesia, Brad Rico, sumala sa Biblia. Pagabasahon ko lang diri Reb sa Kolosas sa iyang kapitulo 1 sa iyang bersikulo 18. Ingon ini ang nakapahayag. Siya mao ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Bisag diya rata, tama no? Kung unsa di si Kristo sa iyang gitukod nga iglesia, siya nagmensyon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ang ulo, din siya na yung ulo. Sa lawas nga mao ang iglesia. Busa ang iglesia, gipasabot nga lawas. Sa pagmensyon na sa Biblia, Brad Ronnie, hain ang gipasabot nga lawas nga maora pud kana ang iglesia. Din si Kristo niya na nahimong ulo, Brad Ron. Okay, ang gipasabot nga lawas ginin nga atong Ginoong Kristo maong ulo nga gihubad iglesia maong gipasabot mga membro Reb. Basahon ako sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. Kamo, referado man sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Sa English, Brad Ron, yun sa ni, sa Atong King James basahon Version. sa English nga King James Version, gingon kini sa 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Now ye are the body of Christ and members in particulars. Sa ato pa ang gipasabot nga mga bahin kamo nini, membro di ang gipasabot. O kamo maong lawas, now ye are the body of Christ. Sa ato pa, lawas ni Kristo. Ang katong mga membro, tanawa, gipurmag tao na o, nganong napurmag tao. Kung ang imong lawas ni Pedro, ang ulobay, dili kang Pedro. Pagkalain na ka na karon nga istorya, nganong lawas na ni Pedro, ang ulo, dili kang Pedro. Busa si Kristo, tungod kay ang lawas niya, iyang lawas di siyempre ang ulo, iya pong ulo ni Kristo. Di ba gipurmag tao, ang maong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo? Kung mo gipurmag tao, dili na natawagon dayon og lawas ni Pilato, lawas ni Abundio. Itong Abundio ba nga nadala nila ni Makarayo ba? No? Kung dili, pag maghisgot og lawas ni Kristo, niya ang lawas kay mao man ang iglesia, mo nang gitawag og iglesia ni Kristo. Por iso, nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag sila ni anang pangalana kay lawas god ni Kristo. Ipakita may tanan be? No. Namas per Roneo, lawas ni Rone. Kung maghiskot tag lawas ni Rone, ang ulo ni Rone si Diber. Pagkanlain na anak palandungon, di ulo po ni Rone. Di pagkaulo ni Rune, lawas ni Rune, ingon nga, lawas na ni Rune. O tanawa. Kaya nag-iskot bantag kang Kristo, lawas na ni Kristo, di ang ulo po si Kristo. Moto nga, ang lawas nila pagkasunti, iglesia man, di, iglesia ni Kristo. Bapa si Rune, pa mao'y nagtukod, iglesia ni Rune. Ang lawas ni Rune, ingon na ba? Para masabtan ba, nakaroon. Kung lawas naman, mauman din ang iglesia. Para himo kang iglesia, mahimo kang membro. Sa Biblia ba, Brad Rico, ang maubang mga membro o mga tao, unsay ngalan dayon itawag sa nahimo ng membro? Pagabasahon ko lang Reb diri sa Santiago kapitulo 2 sa iyang bersikulo 7, ingon ini ang nakapayag. Dili ba sila mauman ang nagapasipala ni anang madungganong ngalan nga gingalan kaninyo? Matinaw. Sila nga mga nahimong membro sa atong Ginoong Kristo. Dili ba sila mauman ang nagapasipalan niya ng madungganon nga ngalan nga gingalan kaninyo? May ngalan nga madungganon nga proper mo ingalan sa mga tinun-an ni Kristo. Kung madungganon nga ngalan ni Kristo, ngalan ba ni Juan Bautista aron mahimong Baptist Church? Instead nga Church of Christ Church, na Baptist Church naman noon, Brad Ron Sumala sa Biblia, Brad Ron. Unsa may gipakita nga ang madungganon nga ngalan nga mo ni ingalan? Mulugar gyud nga ngalan gyud ang mga tinun-an sa ngalan sa magtutukod iglesia kay kini madungganon nga ngalan nga gingalan diha sa mga tinun-an, wa may lain sa Biblia ang madungganon mao man ang atong Ginoong Kristo. Basahon ko rib ang Puribas Biblia dinis Filipos kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto sa 10 gingon.
Tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron nga sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko didto sa langit dinhi sa yuta og sa ilalom sa yuta. Busa kun kinsa kanang gisgotan nga madungganon ngalan nga gingalan diha sa mga tinunan mao nga atong Ginoong Jesucristo. So digid mo lugar nga tawgon og Baptist Church kay si Juan Bautista sumalas Biblia hikalimtan man unya ang mutubo mao man nga atong Ginoong Jesucristo nagtukod og iglesia di ang ingalan sa iyang katawan iglesia ni Kristo gyud ang matinaw. Sa pagwali na nila higalang Efren Aninio Guhilde, gamiton po din nila nga sa ngalan kita ni Kristo magluhod, mapiko ang atong tiil kay madungganon ni nga ngalan. Wa sila kabantay nga kining madungganon nga ngalan mo ni ingalan sa mga membro. Unya, ba man Baptist Church nga wa man magtukod si Kristo Baptist Church. Be, mo balhin media ninyo, ha? Di hinon ikapanghinampog among gidaghanon panglitan pero pag makabasa mo nga si Kristo nagtukod og Baptist Church, gusto gyud mo. Na og di man pud mo mutuo diri namo nga mabuklad ang inyong mata na asa man day mo mutuo nga kami may nagpabuklad. Busa kung di pa ninyo nakuha ang kinatibuk-an namo, sundi lang. Tutalog mo sunod ka sa among programa og mamati ka, magpamimburon na balang day pug ka og dili tinuod. Pero kung daw ugali makita nimo nga tinuod, kasaypanan o kasalanan nato kung dili molihok ang atong kaugalingon alang sa pagpasakop po niya. Nakaron, di mo do nga atong susyon kay madunggano naman nga ngalan ang Kristo mangyud nga ngalan di man kang Juan Bautista aron ingnon nga John the Baptist or Baptist Church o dili Church of Christ or Churches of Christ o kun Iglesia ni Kristo. Ang pangutana karon, kung basahon ba diber ang gibasa nga Santiago 2:7 sa uban nga hubad sa Biblia, unsa nang nakapahayag nini nga maura ba kini ang ngalan nga ingalan nga madungganon diya sa mga tinunan ni Kristo. Giklaro gyud nga ngalan ni sa atong Ginoong Jesucristo gyud ang maingalan. Tinuod gana reb giklaro gyud gana sa kini nga Biblia nato pagabasahon reb kining Amplified Bible. Nausab kita niya na no kining Amplified Bible. Napo na to reb. Lain lang atong cover no pero maura ang content niini kining 2015 edition sa Amplified Bible mo kining nakapahayag dinhi kung kinsa kanang madungganon nga ngalan dinhi ato naging babasa litra por litra nga si Kristo na gid na o Christ ni atong pagabasahon dinhi sa James chapter 2 verse 7 sa maura gyapon nga gibasa ni Brother ni Ang kining James maor kini ang Santiago. matud pa dinhi, do they not blaspheme the precious name of Christ by which you are called? Nga kung basahon na to sa Cebuano, wala ba sila magpasipala sa hamiling ngalan ni Kristo diin kamo gitawag? Di nakita na to. Siyempre, lawas ni Kristo ang ulo, si Kristo, di ingnon ginag Kristo ni, pero masupak sa Biblia nga, mudaghan karon ang Kristo. Busa ang pagkatawag din mga mahalamong tigpaminaw, Iglesia ni Kristo. Lawas ni Kristo, mga lawas kini ni Kristo. Mao na ang atong bantayan sumala sa nakasulat sa Biblia kung magdalatas pagtulon ni Kristo, dapat lang nga Iglesia ni Kristo ang katawagan niya na. Nakaron, dito bagyod sa Iglesia pud tawagon ang maong mga tao sa panahon kang Kristo, Brad Rico, sumala sa Biblia. Dito gayud reb sumala diri sa atong mabasa sa Kolosas kapitulo 3 sayang bersikulo 15 ingon niini ang nakapahayag. Og paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod di pa nagtawag diha sa maurang usa ka lawas og mapasalamaton kamo. Nakita nato nga matod pa ni Apostol Pablo ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gi-highlight red sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas. Unsa tong lawas? Ang lawas maong iglesia nga ang ulo si Kristo nga ang tawag Iglesia ni Kristo. Dili nga maurang lawas na Baptist Church, na Fundamental Baptist Church, na First Baptist Church, na original. Nag-inilugay na para mahimong origin.
unsa pay first, una na. Unsa pay origin, una na. Pero wa magkasabot ang origin o ang first. Itaon mo, mga malamong tigpaminaw, mga kaigsonan, labi na kanimo, Efren Aninog Hilde. Among ipanginaot nga di mo masuko ni Efren Aninog Hilde nga, kinis Efren Aninog Hilde ba mo ni nakaangin-angin, kay naapil na hinonmeng mga baptist. Di man, kay gipahayag man na, gipatinaw man na sa Biblia. Lisod pa ka mo ng lakturon, o bitaw ng, wa pa may makabiya, gigastuhan na mo ni o kantidad po para mapapahayag niya kaninyo. Kay wa man may musulod sa dikski o nga way bayad, may kabitag iya ani kay na karon di po na mo masabutahin ning niya diri nga mga nag-operate diri karon, mga radio technician nga mo kini wali lang mi way bayad. Mayon siya nga murag di gina mahimo reverend, pangundang lang mo pananghid mo sa among manager ka, di na di ay mo makabayad. Ana gina ang resulta. Pero niya, sa diha nga, gitawag diya sa iglesia, pag matawag na, ang iwali ba? Espiritu Santo? Ang iwali ba? Si Jehovah, brother? Dili, Reverend, dili. Ang iwalig yun, katugid ang Ginoong Hesukristo nga din mo ang ulos lawas nga din diha ang mga tao tawagon. Ang Proverbs dinis Colosas, Kapitulo 1, versikulo 27-28. Gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. 28. Siya si Kristo ang gipasabot. Mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao og sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam. Aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Kung mao matinaw nga si Kristo sa tanang dapit mo ilang giwali. Ang uban naniguro rag pagwali kang Kristo, wa na sila magmatter kung saan ba na ngalan basta Kristo lang. Na nasupak sa Biblia kay di man ang ilahanan pag magwali Kristo maura tinuon na di og mao man na wa na lang tay pili ay makadungog tagwali Kristo pasakop tana. Wa na yubitay, wa na debatihay. O kang Kristo man ta, nganong magdebate man. Kay nagsig-ang kunay ang usag-usa. Karon, nya, gipatinaw ba sa mga nagwali o Kristo ang original, Brad Rico, kung nganong dili Espiritu Santo ang ilang giwali, nganong dili Jehova ang ilang giwali, kung dili Kristo ra gyud, gipatinaw ba ni Apostol Pablo nganong si Jesucristo ra gyud ang ilang wali nga sentro, Brad Rico? Diri ko pagbasahon Reb sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 10 sa iyang bersikulo 13 ngadto sa 14. Ingon nini ang nakapahayag. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Matinaw nga nag-ingon si Apostol Pablo, kami wala maglapas sa among sukod. Kami mao ang unang na nagpakabot diha kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Nganong wala sila maglapas sa sukod. Buti pa sabot nga Kristo lang yun ang ilang iwan eh. Unya nganong kami mao ang unang na nagpakaabot diha kaninyo kay ilang gipasidaan na daan nga sila gyud ang una kay sila may original kay naa may mosunod nga daghan labi na higala nga wa magtukod si Kristo og I will build my Seventh-day Adventist church. Wa gyud dili gyud po na mo'y ingalan muna nga bisag asa nato pangitaon dili particular nga sufficiente na nga nagwalita og mga kasuguan nagwalita si Kristo. Kompleto ba ang nakasulat sa Biblia sa pagpayag sa pagtulunan ni Kristo? Kung wala, adi, og sa tao pa na, persons with disability. Dunay kakulangon sa iyang pagkatao. Na, kusa, niingon si Apostol Pablo, una ming na nagpakaabot dala ang balita nga Kristo. Nganong una? Kay ang musunod. Unsay tawag sa mga musunod, Brother Bear, sumala sa Biblia? Ang tawag niya na sa mga musunod Reb, pagpalabaw-labaw, ni ato pagapruibahan, dinhi sa Pilipos 1:15. Ingon niining nakapahayag, sapagkat tinuod hinuon adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw.
apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton. Na mao ni nga nabutang sila karon og pagpalabaw-labaw. Na karon ang uban nagpalabaw-labaw diretso ta sa pinakapunto sa atong mga video clipping kay para di ta malit out no. Nga ang uban na nag-angkon man nga sila pud kuno Kristo. Na kung sila si Kristo, timanan nato igalang ifriend anino guildiga ang Kristo nagtukod og iglesia. Yato pamation o kinsay nagkristo pero dili iglesia ang gitukod niya. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose de Nagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Icleo Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Oh, nakita na to nga si Hesukristo kuno usara og si Ruben. Na ang gitukod ni Ruben Icleo, di lang ikasakit sa mga nahimong membro niya. PBME man. Naging bas Kristo, I will build my PBME. Wa man. Church man. Dili mo sibo sa Biblia. Nakarukisa pa ang nag-angkon og Hesukristo. Si Pilimon, Riyam Bonanza sa buhi pa, dinhi sa dapitan. Nga diin, ana ay mga tao nga, ang iyang ngalan sa pagtuluan, Kingdom of God, atong patalingugan. Kung akong direksyoon ninyo pagsulti, daghan man yung nag-angkon niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo nga ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga Haring Filemon Oriang Bonanza. Pero ako nihatag kaninyo ang magadugang ilhanan. Kay doon na may nag-angkon anang Kristo. Pero doon na tayo ilhanan sumala sa kasulatan. Una gyud sa tanan, kanang Kristo utok kanak sa Dios, interpreter sa kalibutan, interpreter sa balaang kasulatan. Busa, Brad Ron, Brad Diber, Brad Rico, kita na to nga si Pilimon Oriang Bonanza, kanang middle name niya na undok na. Siya daw kuno ang interpreter sa kasulatan. Siya kuno mao ang Kristo. Naigonsanan ni sila ni Ruben Icleo na ang iya the Kingdom of God. Nagtukod bugod si Kristo og the Kingdom of God. Nagwali og Kingdom of God. Dili kay I will build my Kingdom of God. Nakaroon, kaysa pa ang nag-angkon nga si Kristo, si Ginito Yabo, iyang gipamatud ang mga undok mga doktrina ni Filemon Oriang Bonanza. Sus, pagkamatay ni Filemon Oriang Bonanza, siya naman hinuon po'y nahimong Kristo. Na unsang pagkabutanga kini karon atong pamatian si Cardinal Prito, maayo mong ganyang pagkaprito nga iyang prituhon si Ginito Yabo nga muni ang Kristo niya atong patalingugan. Ako kinihatag sa ako igsoon nga kardinal, si Cardinal Christopher Prieto. Mao kini ang lawas nga guided sa Spirit. Nga mao'y mapatindog sa gobyerno sa Dios. Walay lain ang among mahal nga magtutudlo, Master Pope Ginito Gabuli Yabo. Siya karon ang gisudlan sa Espiritus kamatuoran. Dili akaw maulaw ni malisa nga mosulti kaninyo nga siya karon mao ang gigamhan sa Espiritus kamatuoran, nga mao ang Kristo. Mao ang gigamhan sa Espiritus kamatuoran, nga mao ang Kristo. Kay kung inyong subayon pag-ayo, kung moingon mga unsa may kamatuoran nimo kana siya mao ang Kristo, lantawa lang ninyo mga igsuon ang kahibalo. Kung kahibalo ba kini og tao? Kita mo na, matubo na. Unsa matupasuban? Ikaw nagpamatuod. Kanang imong gipamatuod nga mos Kristo, nagpamatuod kang Filemon Oriang Bonanza nga mos Kristo. Pagkamatay ni Filemon Oriang Bonanza, abi kay namatay naman siya. Ako na lang mag-Kristo. Wa na. Di nakabaliban si Filemon Oriang Bonanza na unsa ba ka Ginito? Nga ako man to imong Kristo. Wa gyud. Siya na gyud hinon mo na Kristo mo nang nagpatag-as din siya book kay na may mga picture sa atong Ginoong Kristo ka. Tas og book ang iya din instead nga Kingdom of God, Kingdom of Priest, gingharian kunos mga pari. Na di kuno basta-basta kaalam. Unsay di basta-basta kaalam kung imong subayon di naman na kaalam, kalamlam. Nakinsa pa mag-wrestling kini karon sila. Nya pa si Ongkoy Agapay, Kristo po ni sa piniling nasod. Nya atong patalingugan. Aw karon bino mga igsoon,
magsugod na ta sa paghisgot sa pulong, no? Kay aron nga diha ta mokuha og mga pangutana og ato sang ihatag ni ang panahon sa paghisgot sa pulong rita ni Brad Baldo Rubia. Buino mga igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo nga diri sa amo ang pagila sa among puno sa mga subano ang alas sa among Ginoo sulay Apo Gubulang siyang bugtong anak kag gipadala mao na si Ministro Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Gisgutan pa niya diha mga igsoon sa Mikyas 4:5 nga ang tanang katawhan o galakaw sa ngalan sa iyang Dios. Nang among gipasundayag mga igsoon bisag asa mi maabot diha sa mga Bible sharing sa plaza bisag asa mga igsoon among dadon nga ngalan sa among Dios ulay Apo Bagulang sa iyang bugtong anak pusong diwata niya mao na si Kristo, mao na si Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. O nakita nato si Ungkoy Agapay mao na po'y Kristo na tuod man si Juan Bautista ningon nga si Kristo mao ang mutubo na siya mahikalimtan na. Agoy kay niya ampoy nagpalusot pag mga Kristo. Ikunsa man na sila, mag-wrestling man po ni kadausan nila. Umuto ang pundador sa ang piniling nasod niya kay namatay na ito. Basig makahuna-huna na putog. Kinsa na po kay ilang himuong Kristo na gawas na na, kinsa pa ang Kristo, mga malamong tigpaminaw, niya inyong patalinghugan. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatiin niya na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidibati ako sa inyong mga hunghang kayo? Sino kayo? Now, nangangkon sa tibok kalibutan nga siya, kay siya mas Kristo. Na mag-unsa na po niron, the kingdom of Jesus Christ, dinim, above every name, kang Pastor Apollo Kibuloy. Nagawas pa, niya pa po ilain nga Kristo, pero di po maskulado. Bahala na di maskulado. O tinuod lang po na niya atong patalinghugan nga laing Kristo. Pero sino ba itong sinasamba nila at kinikilalang si Jesus? Ano po sabi sa inyo ni San Pedro at ng Panginoon? Ang gagawin ang magbago ang tao. Kagustuhan niyo po? Kagustuhan ko! Dahil ako, si Jesus. Siya kuno si Jesus. Ako, si Jesus. Kita mo na, naghukas-hukas. May tos Kristo na hukasan kay tungod man tos mga dili magtotoo kay gilansang sa krus. Kini, wapay lansang, nakahukas na. Tinuod bitaw kay makita man nato. Pero si Kristo pasultihon, bradron. Napabay Kristo nga manglutaw sa kalibutan, bradron. Wala na riberen, atong patilinghugan ang pahayag sa atong Ginoong Kristo dinis Biblia nga gitawag ang buhing pulong. Basahon ako, atong i-display ang buhing pulong nga Biblia. There is Mateo Kapitulo 23, versikulo 39. Muni ang pahayag sa atong Ginoong Kristo. Sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Si Kristo nag-ingon nga di na kamo makakita kanako pag-usab. Na kay di naman makita nganong naaman sila. Unya ningon ni Kristo hangtod nga kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Kinsa ang gipadala? Sa Juan 15:26 ang Espiritu Santo. Mabasa na nga gitinaw nga Espiritu Santo ang iyang gipadala sa ato pa sa kapanahon na nato. Espiritu Santo na gikawat po lagi nila ni Hermogenes Macarayo sa Padim. Mo nang nagwali mig Espiritu Santo higala. No, pero kaya niabot namang oras ato ning pagatun-an na pod. Unsay kalainan na pod sa bautismo ni Juan Bautista og ni Kristo. Basta wa na ang kang Juan Bautista kay ni kunhod naman ang kang Juan Bautista na diri na puta sa kang Kristo unya nga bautismo kay daghan ra bang nagbautismo kang Kristo. Pusa sundan lamang ninyo kami. O miabot na oras sa ngalan na lamang sa mong magtutulo Divine Master Tomas D. Ihunyosino kini ang inyong alangad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og salasab sa kauban ng mga ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Ebanghilista, Brother Debs Rizaba. Kiniusab niyo Ebanghilista, Brother Rico Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.